Lalaki nga nasaypan, napusilan patay. Suspect napatay sab sa SWAT. Dalaw sa inmate sa CPDRC, ibalik na karong Lunes. Construction worker natabunan sa nahulpa nga yuta. Pulis o rescuers, wa pasidla. 20 katao na sikop sa one-time big-time operation sa Mandaue City Police. May hapon Sugbog Kabisayan. Action Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. 20 ka mga lalaki nga dunay warrant of arrest giusa og dakop sa mga otoridad sa Mandaue City Police Office atol sa one-time big-time operation nila kagahapon. Si Jinky Receipt sa detalye. Dungan nga gidakop kagahapon sa mga operatiba gikan sa Mandaue City Police Office kining 20 ka mga lalaki gikan sa managlahi nga dapit sa maong syudad. Sigun sa pulis, lain-laing kaso ang giatubang sa mga dinakpan sama sa frustrated murder, attempted homicide, drugs, rape, pagpanulis ug bisan simpleng traffic violation. Gituyo nilang pagpahigayon og one-time big-time operation aron dunay dakong impact ngadto sa katilingban. Pa-service ng warrant kasi natin, unexpected man siya na service, mas malaki ang niya, impact sa community pag whole Mandaue City is operating sa pag-serve ng warrant. Pagkakaroon daghan pa ang pending warrant of arrest sa ilang buhatan apan nagplano sa pagpahigayon og laing warrant day sa mosunod nga mga adlaw. Tinguha sa MCPO nga ang gibuhat nila sundugon sa ubang police unit sa lalawigan sa Sugbo, diin dili lang kampanya sa drogas ang giatiman apan lakip na ang pagsumpo sa ubang kriminalidad. Giawhag nila ang mga biktima ining mga dinakpan sa pagbisita sa ilang buhatan aron formal nga masangat ang reklamo batok nila. Para yung other cities natin, at other, makita nila yung atong huli, baka may mga pending cases sila sa other unit, makita nila, or mayroon silang mga sa mga biktima na iba, makapunta dito, malaman na nila na makafile tayo ng kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nagkalain-lain ang opinyon sa mga botante sa desisyon sa pagpostpone sa barangay ug SK election nga gikatakda karong Oktubre. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Adunay misupak ug adunay miuyon sa pagpostpone sa barangay ug SK election sunod tuig inay karong bulan unta sa Oktubre. Kaganiad dulan sa 20 katao ang misulod og gawas sa Cebu City Comelec alang unta sa pagpa-transfer sa ilang pagparehistro. Ang uban nga mga butante gikan sa South District ug ang uban mobalhin paingon sa North District. Si Lisel mibisita sa Comelec office aron unta sa pagpausab sa iyang apelyido gikan sa iyang pagkadalaga ngadto na sa iyang pagkaminyo. Gusto unta niya nga madayon ang PDLI karon tuiga aron mausab dayon ang iyang apelyido sa iyang Comelec ID. Ako sa middle lang, either mo okay or not, kay gamitunon mangud kay siya ang kuan ang pag-transfer ba like sa ako ang sa akong ID or if ever I decided to go abroad. Gusto usab ni Fe de los Santos nga taga barangay Kalunasan nga adunay kausaba na ang ilang barangay hinungdan nga misupak siya sa pagpostpone sa eleksyon. Kay para ang atong barangay ba kausaban sa muang barangay. So pag-usab si Anita Dispi sa maong kausaban, gumikan kay iyang gusto mauman nga masayran dayon kung kinsay daog o kinsay mapildi. Laugon sa kuan la pero mas may gyud nang i-eleksyon gyud ta karon aron may bawaan ba kisay daog kisay pildi. Apan dakong uyon si Claro Conijos nga dili madayon ang PDLI karong tuiga, gumikan usab sa galastuhan kay bag-o lang usab na human ang national eleksyon. Yan lang ko i-postpone kay basig wala pa budget ba. Okay, sunod magod ang eleksyon sa presidential. Og miuyon si Claro sa pagsibog sa PDLI. Uyon usab si Bernard Romo nga taga barangay Kinasangan gumikan kay tingali adunay kakulian sa kwarta. Tungod kay kung i-postpone nila na sila rason, basig kulang sa budget or dili ang preparation kulang. So, sakto ra sad uyon ra. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5.
Gialerta na karon sa Department of Foreign Affairs ang mga Pinoy nga ana sa nasud Singapore nga kanunayong magbinantay tungod sa pagsaka sa kaso sa Zika virus sa maong nasud. Si Director Anica Fernandez sa DFA 7 nagpahimangno sa mga Subuanon nga kung mahimo likayan una ang mga pampublikong lugar din sagad magtapok ang mga tao aron di mataptam sa makamatay nga virus. Sama sa DOH, giauhag sab sa DFA ang mga Pinoy sa Singapore sa paggamit og insect repellents ug ang pagsulob og long sleeves ug long pants aron di daling mapaakan sa lamok nga carrier sa maong sakit. Ingon ana na ay mga angay likayan jud. Likay lang nila sa mga dagang tao. Para dili na sa sige suroy-suroy. Labi na sa kadaghan ng mga asa nila suruyan na dapat likay-likay yan sa nila. Sugod karong Lunes, tugutan na sa gobernador sa Sugbo ang pagbisita sa mga piniriso sa provincial jail. Kinigi-action na ni Ray Pasaporte. This morning I went to CPDRC. Kini mao'y gibutyag ni Gobernador Junjun Davide III nga iyang gibisita sayo kaganihang buntag ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center CPDRC. Lakip sa niadto kaganihang buntag ang Provincial Director sa Kapulisan, Senior Superintendent Jose Macanas, nahukman sa gobernador nga iyan ang ilibkas ang suspension sa dalaw ug karong Lunes. Formal na niyang ibalik ang dalaw sa inmates. Kagahapon sa hapon nasabutan sa Task Force CPDRC uban sa gobernador ilang i-cluster ang visiting day kay niabot man og 119 kasilda ang bilangguan. Karong Lunes ang mga piniriso nga nahimutang sa 1 hangtod 25 mao lamang ang mudawat og dalaw ni anang adlaw. Pagkasunod adlaw ang piniriso nga nahimutang usab sa 26 ngadto na sa 50 nga silda. Mao na sab ang mudawat og dalaw hangtod mahurot ang 119 kasilda sulod sa 7 ka adlaw. Gituyo nga ingon niini ang pamaagi sa task force aron dili kayo daghan ang mobisita sa mga inmates ug mamonitor usab sa mga jail guards ug pulis ang musulod og gawas sa bilangguan. Kaya sa una god, sa panahon ng Mr. Manansala, ng Mr. Tural, ang visiting days were Saturday and Sunday. At daghang tanan tao magdasok din ba, silisod kayo pag-monitor. So karon we hope na with this change karon sa kining patakaran diha sa dalaw, ma-reduce nato ang mga tao nga manganha diha. Matud sa gobernador, nagsabot usab sila ni Macanas magpabilin ang mga pulis sa bilangguan hangtod mahapsay na ang dagan diha sa jail facility. Gimando niya sa mga gwardya ug kapulisan ang inspeksyon daan diha sa entrance ug pagawas na sa exit. Kaya sa una po di ay naka-notice yun ang police ito, ang katong in charge ito sa team ni sa CPPO, si Senior Inspector Habas, nga nakaingon siya na lax ang security dito sa jail guards. Bisan kung ibalik ang dalaw karong Lunes, dil ipatugutan ni Davide ang overnight stay sa mga kabanay diha sa bilangguan. Base sa recommendation sa task force, sulod lang sa 30 minutos ang gihatag sa kabanay nga makaistorya, lakip na ang paggamit sa conjugal rooms. Samtang padayong gitun-an ni Davide ang pagpanghuam og canine dogs sa PDEA 7 kay alang kaniya dako sad ni ikatabang ang iro, ilabi na panahon sa adlaw nga tingdalaw sa mga inmates. Sa signal jammer alang niya dako kining gasto ug magkinahanglan pa silang pagtugot ni ini sa National Telecommunication Commission kon NTC. Apan malaumon ang gobernador nga sa umaabot panahon makabaton ra sila ni ini aron wala nay piniriso nga maghupot og cellphone diha sa bilangguan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga militanteng pundok nagplano sa sunod-sunod nga mga anti-Marcos protest rally sunod bulan dinhi sa Sugbo. Kinigi-action na ni Edwin Cañete. Ginawa dito sa mga bangko sa nasod at hanggang karon nakapakimay sa kamot sa pamilyang Marcos. Dinhi sa kinapusuran sa Dakbayan sa Sugbo, nagtapok ang 5 ka militanteng pundok alang sa pagprotesta sa paglubong sa patayng lawas ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Sila mga sakop sa Ama Sugbo, Anak Pawis, Gabriela, Piston ug Bayan.
Ang chairman sa bayan muna nga si Jaime Paglinawan, mipadayag nga si Marcos dili kwalipikado nga ilubong sa silibingan ng mga bayani tungod sa iyang pagdeklarar og martial law o ang pagpangawkaw sa salapi sa katawhan. Gitumbok nila nga sala sa kanhi presidente mao ang kalapasan sa tawhanong katungod. Si Marcos di yun makulipay nga bayani. Sa kadiktador, grabe nga kalapasan nga sa human rights, no? Panahon sa iyahang termino. Una, grabing pagpangawkaw, no? Sa pundo sa katawhan. Sunod-sunod nga mga lihok protesta ang ilang giplano dinhi sa Sugbo sunod buwan. Karong September 7, mupahigayon sila og worldwide rally nga apilan sa mga Pilipino nga atuwa sa gawas sa nasod. Sa September 11, mag-rally usab sila sa kasumaran sa adlaw na tawhan ni Marcos. Lain usab nga rally pagka Pitsa 18 sa gikatakda nga adlaw sa paglubong og Pitsa 21 nga kasumaran sa pagdeklarar ni Marcos og martial law. Kung supak ang mga militanteng pundok sa paglubong ni Marcos sa libingan ng mga bayani, dakong uyon usab si Juliet de Los Angeles. Alang kaniya, adunay mga kaayuhan usab si Marcos nga iyang nahimo sa pagka-presidente. Og dili tanan nga mga presidente, mga perpekto. Uyon ko. Ngayon sa tsaka nakaserve sa Pilipinas. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Walay mga ebidensya ang Kapitolyo sa ilang gihimong investigasyon batok sa mga gwardya sa provincial jail. Tungod niini, posible nga tapuson nilang investigasyon nga walay resulta. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Posibleng madismiss ang reklamo nga giimbestigar sa Committee on Discipline and Investigation batok sa duha ka jail guards ug usa ka security guard sa CPDRC. Ang head sa CODI, Attorney Orvi Ortiga niingon nga adunay duha ka mga reklamo nga naabot sa komitiba. Unang reklamo kabahin sa pag-iskapo sa binilanggo nga si Arnel Mait kinsa hangtod karon wala pa madakpi ug balik. Ang ikaduhang reklamo ilang nadawat gikan sa kanhi consultant on jail matters Marco Tural batok sa usa ka babae nga jail guard nga si Ludivina Briones nga giingong maoy magpalusot sa mga cellphone ug sigarilyo. Ni-explain na sila pero giformal na to na gipadalan gid sila og order na to nga pa-submiton gid sila og written explanation. Either i-adapt ba nila tong explanation nga ilang gihatag na ni Manansala that time or they would come up with a new one. Matud ni Ortiga, pulos gipanghimakak sa mga jail guards ang mga pasangil. Hinungdan nga ilang gimanduan si Tural sa pagsumite og mga ebidensya sa iyang reklamo. Ang pagsugod ana preliminary pa man na i-assess pa man na nimo kung nabagoy basihanan for formal charge. Kay naamantay murag process nga gisunod ba. Karong Setyembre 7 ang preliminary hearing. Matud ni Ortega, ilang gihatagan og napulo ka adlaw si Tural nga makatunol sa ebidensya apan nasayran nga nilarga si Tural gawas sa nasod. Kung mapakya si Tural pagdusog ebidensya, posibleng i-close na lang ang investigasyon apan tubag ni Ortega. Well, we follow by we have procedure. That's why we direct him because if he cannot produce also kanang documentary evidence ana like affidavit ba for katong mga moingon nga na affidavit nga nakakita gid sila nga kini si Ludivina mao gyud nagpaanog cellphone, we cannot also determine og naa ba gyud prima facie or probable cause. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Patay ang usa ka kanhi barangay Tanod human nakapusil sa usa ka lalaki nga iyang nasaypan nga iyang kontra. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Samad pinusulan sa ulo ang nahaguman ni Anthony Valenzuela na taga Zamboanga del Sur. Paingon na unta kini mukaon uban sa iyang higala dihang giduol o gidulit pagpusil sa kanitanod nga si Rencio Morales sa may Mabini Street, Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Sugbo. Ang napusilan nga igura nagproseso sa iyang papeles dinhi sa Sugbo aron mular gagawa sa nasod sa sunod nga mga semana. Matod sa mga saksi, gibalikan ni Morales ang patay nga lawas ni Valenzuela og naglingo-lingo kay nasayop siya. Mao to dito ko nakuha kay paglili ko nako gid ko di mi mao gid. Mao to dito ko nakuha nga pagkuha pulis gid. Gibalik pa niya. Iya ba yung gilili? Di mo. Realize di mo. Oh, iya sa t-shirt na.
Mga to, bubalik, di mamao. Ang target unta sa hubog nga si Morales nga pusilon ang kaaway ni ini nga si alias Bebot. Matud sa kapuyo ni Morales, gitabangan ang iyang asawa og kulata ni alias Bebot ug sa duha niya ka magkauban human sila magkalalis. Nagkuha og armas sa balay si Morales ug gibalikan si Bebot apan si Valenzuela ang iyang napusilan. Pagsunod yan sa kakay, mao naman to, kapagwat ko kay naman siya dako kay sa madiri niya, nagkadugo na siya, pwede perti na akong kuruga. Na sige na siya ingol nga, kanang, asa ko na yung armas, kuha pa ko kay asa imong armas, kay ikaw rin nagdadasi imong bag. Usa ka residente ang report sa Prean Police Station sa nitabong pagpamusil ug nangabot ang mga sakop sa SWAT. Gipasurrender sa mga pulis si Morales kinsa mitago sa iyang balay. Tungod kay wa kini mugawas, gisulod sa mga sakop sa SWAT ang balay ni Morales ug napatay kini. So amo gisak ka. Amo gyapon bit-bit ko armos. Sokol gyapon. Among gi neutralize la. Apan matod sa kapuyi ni Morales, misukol ang iyang bana ug gipagawas pa siya sa mga SWAT una milanog ang mga buto sa armas. Tingod to siyang ayo sa sir. Ano, bukas siya, wa siya sinila. Short ra siya. Wala siya gibit-bit. Hukas sa gid siya niya, nag-boxer shorts. Wala gito tayo misukol. Higda. Wala na gito niya. Wala na bilangas. Buto na liya mong nadunggan. Pero ay mong Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka karaan nga bomba nga nakubkuban sa usa ka backhoe operator sa construction site tupad sa South Bus Terminal. Kinigaksyon ng Leslie Vestil. Nakuykuyan ang usa ka karaan nga bomba dinhi sa wanan sa construction site nga tukuron sa City Mall tupad sa South Bus Terminal. Matud pa sa operator sa bako nga si Roel Montelion, iyang namatikdan nga apil niya nga nakubkuban ang usa ka bomba. Ang bomba nakuykuyan sa gilawmon nga 2 metros. Dali nga nagpakitabang si Montelion sa kapulisan aron masayran kung unsay ilang buhaton. ako nakita na ko ba, abi mo ko kay bawo ko siya to. Dihan-dihan na mo na hingo na kuan na ipatanaw talag pulis kay bisig bomba na. Oto nagtawag ang kuan engineer mo pulis. Si Senior Superintendent Joel Doria sa CCPO may pahimangno nga kun ugaling aduna makitaan nga bomba di gyud kini hilabtan o duwaan ug i-report dayon sa duol nga police station. Matud pa ni Doria, aduna pay posibilidad nga mubuto pa ang mga karaan nga bomba. Pag kami mga nakitang vintage bomb, they should immediately report that to the police and huwag nilang gagalawin kasi hindi natin alam baka live pa yan, although nagamit yan previously pa nung gera. So we encourage them to report it immediately and huwag nilang gagalawin kasi baka sumabog. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Patay ang usa ka lalaki nga gipusil samtang nagkanta sa videoke sa Mantuyong, Mandaue City. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Igo raunta naglingaw-lingaw ang mga residente sa Zone 7 Barangay Mantuyong, Dakbayan sa Mandaue, di ang kalit nga nagdinaganay ang mga tao. Paghawa sa mga tao, nahagba na og nagkadugo sa pinusilan ang 19 anyos nga si Jimmy Vargas Jr. alias JR. Daling gidala sa Mandaue District Hospital ang biktima apan namatay kini. Siya gipusil sa nagbonet nga gunman nga nag-angkas og motorsiklo. Gipusil sa JR samtang nagkanta sa video kay uban ang iyang mga higala. Wa may kabog. Na batos ko po nagmotor, do ka tao la sa Raynaog. Kasi makamatay og number pa tambera nga kusog ay kalit. Matod sa Mandaue City Police, gisusin nila ang anggulo nga dumot o ang pagkalambigit sa paggamit og gidili nga drogas ang hinangdan sa pagpatay. Ang biktima giila sa kapulisan nga usa ka adik og kawatan sa ilang dapit kinsa pipila ka higayon na nga nadakpan sa kapulisan. Matod sa investigasyon, dunay nakaaway sa GR nga pundok sa Mabatanon nga nagpuyo doon sa Cebu International Convention Center. Matod sa mga residente, niadtong miyaging simana nadunggaban si GR apan nakabaws usab sa usa sa iyang mga nakaaway. Nagtuang kapulisan nga posible nga gibalikan si JR sa iyang nakaaway nga mga batanon. Kato sir, among gi-agaagwan ang katong mga batanon sad na iyang nakaalitan atong mga mihaging adlaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5.
Usa ka pulis sa Rehiyon 7 ang naapil sa listahan ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa nga tigprotektahan sa ginadiling drogas. Matud ni Police Regional Director Noli Talino, ilang himuon ang pag-validate sa impormasyon alang sa pag-imbestigar sa pulis. Apon matud niya, wa pa nila madawat ang impormasyon. Si Mayor Rolando Espinosa mi-issue sa usa ka affidavit nga miila sa mga protector sa iyang anak nga si Kerwin Espinosa human gipatay ilang abogado nga si Attorney Rogelio Bato Jr. Si Kerwin gila nga labing dako nga drug dealer sa Eastern Visayas. Ang listahan naglakip sa kanhi Justice Secretary, mga politiko o mga pulis. Hindi pa nakikita, naririnig yung sinabing pangalan. Pero kung may naibunyag siya, kasama yun sa i-validate natin at pa-imbestigahan. Hindi muna tayo maniwala sa ngayon. Sa ngayon, Presidente sa Association of Barangay Captains sa Sugbo gihangop ang nakabot nga desisyon sa House of Representatives ug sa Senado may labot sa pagsibog sa eleksyon ngadto sa October 2, 2017. Si Jinky Rosit sa report. Nagkasabot na ang ubos balay-balaoranan ug ang Senado nga i-postpone lang una ang SK ug barangay election sunod tuig. Sa gihimo nga caucus sa Kamara, gipaybaw ni House Majority Floor Leader Rodolfo Fariñas nga musumiter sila og balaod nun alang sa formal nga pagsibog sa naasoy nga eleksyon. Base sa nasabutan, October 23, 2017 na ang piniliay sa barangay butang nga gihangop sa ABC President ug ex-officio councilor nga si Philip Zafra. Mao man ay kanang gitawag og intervention from Congress kay naman sad sila ilang basihanan kung ngano nga ila i-postpone. So kani opportunities na sad noon ni namo nga makapadayon og serbisyo unya amo pag yung mas mapalapdan ug mas ma-improve pag yun. Giauhag ni Zafra ang mga incumbent barangay officials nga mas maningkamot ug motrabaho pagyud labi pa kay gilugwayan na ang tuig sa ilang pagpanerbisyo. Iyang giangkon nga andam na unta sila sa barangay ug SK election karong October 31 apan ang nahitabo karon nahimong pabor ngadto kanila. Agi og kuan sa tampo ngadto sa kalambuan sa barangay mukugi gid pag-ayo. No? So hopefully maka-create kidig positive nga implication. Usa sa mga rason kung nganong buot sa mga magbabalaod og sa Pangulo nga isibog kini tungod kay kapin sa usa ka libo ka mga barangay kapitan ang giingon nga protektor sa illegal nga drogas gikan sa 42,000 ka mga barangay tibuok nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Napuno sa aso ug nabara ang traffic sa SRP Tunnel dihang nasunog ang usa ka truck nga nagkarga og industrial oxygen. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Wala pa sulod sa pipila ka minuto ang SRP tunnel human nasunog kining usa ka Isuzu Elf nga adunay karga nga 7 ka oxygen nga alang sa pagpangwilding. Ang Parian Fire Station dali kayong nakatubag sa alarma sa car fire mga alas 10:05 kaganas buntag ug ilaw sab dayon kining nakontrolar. Si Harley Eman, driver sa Isuzu Elf, bibutya nga iyang nakita nga nag-aso ang atubangan sa iyang sakinan, hinungdan nga dali kayo siyang niparada sa daplin o gipakanaog ang iyang mga karga nga oxygen sa kahadlok nga tingali mubuto o pagkamugna kini og kadaot. Ito pag sila dali ko kuan sa battery dagan mi sa oxygen among gidiskarga. Kay among gidipinsahan ba basig buto. Siya nagtuong adunay diferensya ang electrical system sa iyang sakinan nga gimaniho. Human nga nadawat sa Cebu City Traffic Office ang alarma. Ila usab dayon gidali sa pagsirado ang tunnel aron walay kadaot nga motumaw. Temporary lang sa natong gisira ang kaning gikan sa norte padong south. Kay nakabaldag gyud siya. Nakabaldag sa traffic. Ang investigador sa kabumiruhan nga si SFO1 Romeo Birao nagkanayon nga ang truck paingon na unta sa Talisay City. Actually kani sila ga karga ni sila og 7 ka tangke. Kunya going to SRP kay magkuha atong baril. Makita sa gawas nga bahin sa tunnel ang bagang aso ug buot nga trapiko. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gamay na lang ang kuwang ug masulbad na ang problema sa trapiko diha sa DM Cortez sa Dakbayan sa Mandaue. Kini ang gipasalig sa nangulo sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue subay sa pahayag sa kontraktor ni kanila. Ano ang report ni Jinky Rosit?
Pinaagi sa CCTV camera nga kuha sa command center sa Mandaue, makita nga di nakaayo huot ang dagan sa trapiko diha sa DM Cortez sa Dakbayan sa Mandaue. Abli na sab ang duha ka lane nga paingon sa Cebu City human natapos ang road repair. Posible nga karong Biyernes, abli na sab ang laing center lane nga paingon sa Kansaga Bridge. Matud sa team, gihangyo nilag maayo ang kontraktor sa proyekto nga paspasan ang pag-ayo ni ini. Tulong yung kontraktor nga mahimo mapaspasan nila. So ni positive na sa response atong kontraktor ang PBO Bial, ang ilang curing sa simento nila is tag 3 days na lang. Gilauman nga sa ikatulong semana sa buwan sa Setyembre, matapos na ang proyekto ug dili na unya maghuot ang trapiko sa Dakbayan sa Mandaue. Matud ni Antigua, kanunay silang nakig-alayon sa traffic enforcement sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa hapsay nga dagan sa mga sakyanan. Apan iyang giangkon nga sa higayong dunay usa ka lane nga ayuhon, kinina ang magda ug huot nga dagan sa trapiko sa ilang lugar. Kay in the absence lang sa one lane, dako na kayo og kanang kuan sa traffic, no. So puli mapaspasan pa nila, ma-double time again. Awhag ni Antigua sa mga motorista nga musayo na lang og biya sa ilang lugar aron di maabtan sa traffic samtang padayon pa ang road curing sa dalan sud sa duha pa ka semana. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nahol pa ang usa ka construction site sa usa ka residential condominium sa Barangay Labangon. Kritikal ang usa sa mga trabahante nga na-rescue ug gituohan na aduna pay mga trabahador nga natabunan ug nangamatay. Mga police, rescue workers ug barangay officials wala pa sudla sa construction company sa construction site. Kini gi-aksyonan ni Leslie Vestil. Kini ang construction site sa Casamira Tower nga gitukod sa Cebu Landmasters Incorporated. Ang construction gidumala sa J.A. Abraham C. Lee Construction and Development Incorporated. Nahulpa ang kilid nga bahin sa yuta sa ilang gikaut nga pundasyon sa building. Matud sa nakakita nga si Jose Wesley Ciliona, sila mo'y unang naka-rescue sa usas ka construction worker nga natabunan sa yuta. Siya nagtuo nga aduna pay laing construction worker nga natabunan dihang iyang nakita nga daling giabunuhan og yuta ang lugar diin tumpagan ang mga trabahador. Sud na mo, nagigihigtan og pisi. Gihigtan pisi ba, gibira po sa bako. Nga, mo, itong gikarga dahil sa ambulansya. So, nag-expect pa yun mga napan na tao kauban, nga nung ilamang tabunan o bas, kung wala na tao dito ha, nga di nasa sila pasud na mo. Misamot ang pagduda sa kapulisan, disaster team, rescue team ug BFP nga adunay gitaguan ang construction company diyang wa sila pasudla sa construction site. Unang mihangyo mo ang grupo sa BFP nga mopahigayon unta og pakisusi sa mong insidente. Misunod sabdayon ang city disaster team apan wa gyud kini atubanga. Bisan pulis wa pasudla sa construction site. Pasado alauna miabot sa dapit si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella aron makigistorya sa nagdumala sa construction site ug hangyoon nga pasulon ang mga pulis alang sa investigasyon. Apan pabiling nagmagahi ang ana sa sulod. Paliho, para you will not be in trouble. Ang DC Mayor, please dismiss an emergency situation. Abrehe. Migamit na ang Vice Mayor og megaphone aron madungog ang iyang hangyo sa nagdumala sa construction diha sa sulod. Milanat og tunga sa oras, una pagipasud ang Vice Mayor uban sa taga-office of the building official. Human sa tunga nga oras, sila Belia migawas og mipahibaw nga adunay usa ka construction worker nga na-rescue ug anaa sa critical nga kahimtang. Wala na, ato na nang i-verify dito sa suod. O niya tuwa ganoon ang pulis, ang homicide, gapadayon na sa ilang investigation. Katong usa kuno kanina, gida sa hospital, gikuan pa, giatiman pa karon dito. Aduna say nakita sila Belia nga portion sa kilid nga bahin sa mong construction site nga posibleng muhulpa sab ang yuta. Gawas ni ana, paesplikahon sab nila Belia ang nagdumala sa mong construction site ug kun nganong wa dayon sila mo pasulod sa mga sakop sa rescue team, pulis nga mohimo og investigasyon sa mong insidente.
nakikita ko sa ilang engineer, sa ilang project manager, nag-istorya ko sa developer Abraham Lee Construction. Nakikistorya ko, gitanaw na mo ang extent. Una nga sa among assessment dito sa sud, delikado kaayo nga mosamot og kalusno. That's why we instructed the police nga sirhon gitong dalana dito. Katong dalana sirhon. Kay murag likaon na gyud ang soft kayo nga yuta. I-assess sa obo, ay man tong obo, si Engineer Lucero, iyan ang gi-assess, o niya, gipatawag na mo si Abraham Lee nga ugma mo report sa obo dito ba sa Office of the Mayor. Ipa-submit na to og investigation report. Gipaundang ang construction sa maong dapit, hangtod nga makahatag og incident report ang developer og contractor sa Casamira Tower. Gisusisab karon sa mga sakop sa obo ang mga dokumento sa maong proyekto. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Sa atong light news karong hapon, laing restaurant no sab karon ang gidagsa sa mga Sugboanon tungod sa authentic Indian food nga masinati sa maong kan-anan. Kini mao ang labing bago og gikonsiderar isip usa sa labing dako nga Indian restaurant sa Pilipinas. Kung asa kini atong sayron, pinaagi ni ining report. Sinati ang labing bag-o o gibansagang labing dako nga Indian restaurant karon dinhi sa Sugbo nga anaa mahimutang sa Banilad. Dinhi ang mga nagkadayang authentic Indian food nga kanimo idalit. You should try authentic Indian food. If you want to try the authentic taste of India and everything else, and also the full experience like our belly dance, you should come on down to Bollywood Tandoor. Gani kapin sa duha na kabuwan pa lamang sila nga nagbukas sa maong restaurant ug dakong kalipay sa nagdumala og tagyan niini sa positibong outcome niini sa publiko. Very good positive response, very nice. More than our expectation. Di lang mga Indian ang kasagarang muso dinhi, kundi lakip na sab ang mga Sugboanon ug mga nagkadayang turista gikan sa laing nasod. Bukas sa mga restaurant gikan sa alas 11 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon o gikan sa alas 6 hangtod sa alas 11 sa gabi. Ang food namo kay more authentic jud siya. Like the way we cook it kay authentic style. So, you know, obviously the more authentic it is, the more customer it attracts. Ug aron mas mabulukon ang inyong pag-dine-in sa mong Indian restaurant matag adlong Biyernes ug Sabado sa gabi, adunay mga belly dancers nga kaninyo mulingaw. Samtang sa mahiligong mag-chill-chill matag gabi, dunasad sila'y mga ilingnong ikadalit. Sa Bollywood Tandoor ngayon sa Banilad, one of the biggest Indian restaurant here sa Cebu, Agay! Alang sa walay karapusang mga chika, umanik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Katser, ang auto word of the day, nagkanayon. Kung gibusog na ka sa gugma sa imong hinigugma, ayaw na pangitaglain pa, kay di ka patay gutom. Agay! Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon.